Ronbel, kumusta yung Black Saturday? I know gahapon kay na-amaze mo og kaon og binignit. Unya, ato siyang i-balance og parat, magpuwas sa takaron. Ang atong balig gis nga hipon, ato siyang lutuon in 3 ways. Ang first natong putahe kay tortang hipon or tortang bagoong na alamang. Ang second tong putahe kay ato siyang gisubak sa gigisa nga kalbasa with gamay nga batong og carrot. Samtang nagkay-ukay ko dira sa ilahon in Cebuano, hipon, sa Tagalog naman po, bagoong na alamang, in English kay fermented shrimp. Yan na siya version nga shrimp paste. Yan sila yung bahin nga katulong na itong aputahe kay hipon, gibutangan na itong suka with mga lamas. Good kay ni para sa mga way gana mo kaon labi na hang, makagana gyud. Na ini question nga unsa tay makuha na nga benepisyo na according to Times 4D, specifically ni Reno Sane, low in calories ni siya og carbohydrates, loaded with nutrients. Dira nasa siya antioxidant og makapromote siya skin health, makaprevent siya wrinkles, makaprotect siya sun damage. Nasa siya phosphorus ag vitamin B12 and other vital nutrients. High calcium sa disiya, studies say nga makaprotect siya sa teeth against decay. So what are you waiting for? Dig in! Happy lunch everyone! Mo kina Ronbel Gums!